Impas ang kinabuhi ni John Lennon sa 5 ka bala nga naigo sa iyang lawas. New York City say Lennon was shot and killed at about 11 o'clock last night outside his apartment building. Dali-dali nga gidala sa hospital si John Lennon, pero ang ingon sa mga doktor, wala na'y kinabuhi ang atong bila. Lennon was shot near the door to his apartment building as he and Yoko Ono returned from a recording studio. Unsa day ang pagkahitabo o unsay motibo sa suspect nga si Mark David Chapman? Tara, istorya ta. Please remember, my life is in your hands. I'm woman. Kaila naman siguro ta kang John Lennon no? Or si John Winston Lennon sa tinuod niya pangalan. Ang bokalista / rhythm guitar sa sikat nga banda nga The Beatles. Nga gipanganak atong October 9, 1940 sa Oxford Street, Liverpool. Bisan pa man sa pagsikat niya sa iyang banda nga The Beatles, dagan sab ni siya gipasikat nga kanta as solo artist atong paghawa niya sa banda. Kauban diri iyang kanta nga Imagine all the people. 1972 si John Lennon ug iyang ikaduhang asawa nga si Yoko Ono nagbalhin og puyo sa New York ug ana pa ang mag-asawa ganahan na sab daw sila sa New York ug didto na daw sila gusto mo puyo forever. Sana all. Unya ang naitabo ang presidente atong nga time sa US nga si Boss Richard Nixon is gusto magpa-re-elect karon kay ang kini si President Richard Nixon sangkot di ay ni sa Vietnam War. Nga sa panghitabo daghan ang mga nawad-an og kinabuhi ug si John Lennon sab nga nailan sab as political activist ana siya oy di na pwede. So yang gibuhat uban sa iyang asawa, nagpalantad sila dito sa anti-war rally. Ug nikanta pa gyud sila dito Give Peace a Chance. Ana pa gyud sila paghuman og kanta, the best way to give peace a chance was to vote against Nixon. So alarma si Boss President Nixon. Syempre John Lennon na gud ang nagistorya. Ang iyang gibuhat, gusto niya ipa-deport si John Lennon. Naasay mga kapit gadagkong tao ang mag-asawang Lennon ug Ono nga nagbuhat sa buglaka nga dili madayon ang deportation. Pero si Boss President Nixon gipadayon gihapon niya ang kaso kay syempre palagod siya kay Lennon. Hangtod sa niabot pa gyud sa election ang pag-usad sa kaso ug ang resulta sa election pildi si Nixon. So nasira ang kaso ug nagpabilin ug nagpadayon sa ilang forever in New York ang mag-asawa. Ay sa, murag nakalimot na tas pagkaimpas si John Lennon ba, naglami ang istorya. Narang manana po si Mark David Chapman, nga grabe ka solid fan sa Beatles, especially kay John Lennon. Taga Texas nga isa ka Christian born again atong high school siya, ug nag-eskwela sab siya sa Covenant College, ug nakauyab siya dito okay sab nga chika. Ang problema lang kay naasab di ay siya original nga uyab. So pagkabalo sa iyang uyab nga naa siya lain, gibulagan dayon siya. Depres ang mananap ug guilty gid siya sa iyang gibuhat, ug niabot sa iyang unahuna nga humanon na lang ang tanan pinaagi sa pag-impas sa iyang ginabuhi. Pero may gani, wala madayon ug gi-admit siya sa psychiatrist dito sa Castle Memorial Hospital para maagapan iyang depresyon. Pagkagawas niya sa hospital, dito niya nabalitaan nga niingon di ay si John Lennon nga ang bandang Beatles is masikat pa daw sa kang Jesus Christ. As relihiyoso nga choy, dito na nawalaan og believe si Chapman kang John Lennon ug napulihan na gyud hinuon og kasuko. Ana pa gani si Chapman nga ang kaning kanta daw ni John Lennon nga Imagine is pang komunista daw ug ang isa sab ka kanta ni John Lennon nga God ang mas nagpasaka pa gyud sa high blood ni Chapman. Kay kung basahon nimo ang lyrics sab ani, ang ingon didto nga walay laing gituuhan ng artist which is si John Lennon kundi ang iyang kaugalingon ug iyang asawa nga si Yoko Ono. December 7, 1980, niadtog New York si Chapman. Sakay siya sa taxi, ana siya sa driver. Boss, ihatod ra ko Sheraton Hotel. Ana sa ban driver, okay boss, wala problema. Pagkabuntag pa lang pagkaugma December 8, 1980, nilakaw si Chapman og ipangbilin ra sa hotel ang iyang mga gamit kay iyang pangitaon si John Lennon sa Dakota Building. Udto ni adlaw, di lang siya ang nag-atang ani kay John Lennon kay daghan sa mga fans nga gusto magpa-picture kang John ug magpa-autograph. Pero naka-chance gyud siya duol kang John ug nakapapirma pa sa iyang pinalit nga album. Ug kato nga time, niana pa gyud si John sa iya nga wala kay laing kinahanglan. So sa una-una ni Chapman nga sa kabisi ni John nakapangutana pa siya ato. Siguro naagi signs daw ba nga nung nastorya to ni John Lennon sa iya. I said, John, would you sign my album? And he said, sure. He said, is that all? Do you want anything else? And I felt he knew something subconsciously that he was looking into the eyes of the person that was going to kill him. Naglakaw ang mag-asawang John ug Yoko para sa isa ka recording session. Nakauli ang mag-asawa alas 10 na sa gabi. Pag naog sa limousine, baktas na si Lennon ug Yoko padung sa ilang balay. Ug nakasugat pa nila si Chapman, nga ingon pa niya, murag na-recognize pa daw siya ni John Lennon. Pagkabalios nila, gitawag ni Chapman si John Lennon na ana siya. Hey Mr. Lennon, ug sa kalit nga panghitabo,
Dali-dali nga gidala si John Lennon sa Roosevelt Hospital ug si Chapman nagpabilin ra didto sinahitabuan. Ug tungod sa mga igo ni Lennon nga grabe gyud 5 ka bala, gideklara sa hospital nga dead on arrival. He was dead at the time of his arrival. Numerous resuscitative efforts were made, including transfusions, surgical procedures, but in spite of the effort of many physicians, we were unable to restore the life of Mr. Lennon. Gidakop si Chapman og gikasuhan og second-degree murder. Grabe kakalit nga hitabo ang pagkawala ni John Lennon nga nagpa-shock sa mga fans all over the world. Pero ang rason is medyo dili kaayo na nakabugat no. Galing ang ingon pa ni John Lennon about atong infamous line nga we are more famous than Jesus Christ nga I am not anti-God, anti-Christ or anti-religion. I was not saying we are better or greater or comparing us with Jesus Christ. Ang iya dong punto is katunga time mas maimpluwensya pa gid daw kuno sila sa mga kabataan. I said it in that way, which was the wrong way. Aminado man sab daw si John Lennon nga nasipyat gyud sa siyang istorya. Pero bisan pa man, dili gyapon enough para i-judge ang isa ka tao. Para sa ako, bisan unsa pa man imong tinuoan diha, tuo ba ka Ginoo or tuo ba kag baka as imong maluluwas, kay iyaha or ilaha man sab ng tinuoan. Ang importante is bisan kinsa pa man ang tawhana, unsang estadua sa kinabuhi or even unsay religious stand ang tawhana, ang respeto gid dapat ang ipatigbabaw sa matag usa. Peace out, yo. Imagine all the people. Shoutout tay tuod ko kang Wilfredo Baquial Jr. from Butuan City, Inday Marvs nga nag-send sa atog stars, Aljo N. Jimenez from Usami City, Celestine Imia Dinopol from Moncayo, Davao de Oro, Loloy Esma Magdales from Cebu City, Joseph Karumba from Cebu, Lapu-Lapu City, Eric Amoroso from Oroqueta City, Arjun Alisbo Dagpilan from South Cotabato, ug Leo Sin sa mga Army Engineers sa Visayas, labi na kang Allen Northern Samar.